Ako si Chambi, ginaingon, ang mga lalaki sama ra nag-wifi. Kung why internet, di ni mo ma-search. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay, Kier, apo ko. Ay, kaman ipiming ako mga gipantambang nimo, ha? Ay, ako siya kayong babae nga imong gikarelasyon taron, ha? Di ka magbinguang. Dili nimo pasakitan. Si Lolo, sigbalik ka na. Ako na lagi nang kitimanaan, Lo. Sigbalik, bitaw. Kana itsura nimo nga, dugukon og mga babae, di magsilig nga, kung mag-away mo sa imong uyab, buwag dayon. O, lagi, Lo. Kinsa na ito'y nga sa imong girlfriend? Chambelo. Sabi? Chambelo. Chambilo. Ganyan sa mata ni Uy, Chambi, nunoy. Badayon ta kayong Saturday? Gano'n mo ko rin yung duha. Depende lang yun, Juri, Chambi. Cham, so may desisyon ni Kier. Gura na ta? Wa may klaro si Kier, Chur, uy. Ala, Wednesday na taron ay. Kinahanglang mo decide na siya, uy, kung madayon ba ta sa Palawan. Kundi, moban ko sa mga cousin nga mo at tuog panglaw. Talagaan na, gano'n, Juri. Bida, gano'n. Natural lang, noy, no? Nakaya-up style sa. Gamay. Samtang ligon pa tagtuhod ug makaya pa ang paglaag-laag. Why not, coconut? Life is short, so we live life to the fullest. Kuan na lang, ako lang unyang pangutanon si Kier, ha? Kay magkita man meron. Ay, maday yun, taoy. Ay, salamat. Abi na ko, wala kay galang ang musuroy. Ay, nabisi ng gugo, Chambi. Sige, sige. Sulti sila si Cherry ug Nunoy nga madayon ta karong Sabado. God, unsa nang orasa? Wa pa si Kier. Sa may tawhana, uy. Mabiyaan na ta inis aeroplano, do. Bida akong tawagan. Giyo, siguro yan sila. Kanag ba tayo siya? 30 minutes. Di pa gani siya mo abot inis airport. Biyaan na to siya, ha? Okay na mo? Oo, ako, okay ako. Kabay. Uy. Paabuto lang na ako si Kier din sa airport. Hindi siya maabot. Mapaulit na lang ko sa amo. Lain na ba yung tawhani kasabot, uy? May klaro. Ang sa ni scare, uy? Salamat kay ni kagul sa kong birthday, Care. Nakasabay ko ni Chambi. Wa ko musulti niya nga kita'y magkuyog ron. Ay, ano di ay? Doon na mo sabot ni Chambi ka ron? Doon na. Matumig Palawan ron. Mo ba? Go na, ito ka. Human mo Palawan, kita na mag-uban. Una si Chambi. Sige na, Care. Manay akong ganahan ni mo. Bisag ingon ka ni Ana. Dili ko makahimo sa pagpamakak ni mo. Buutan kay ka. Okay ro eh. Unahan si Chambi. Siya mo kinabuhi, Care. Bisag ka ng gay ko, pero di misag ko mamugos ba nga higumaan ko sama na akong lalaki. Maginay nakapasamot sa akong love ni mo. Thank you, Care. Mauli na lang ko eh. Nakalupad na ang gisakyan ng aeroplano ni Cherry ug Nunoy. Dial is either unattended or out of coverage area. Please try your call. Ay, dikit mo kontak. Hain man daw hana, uy. Sorry na. Sharo. Di mo ka magsabot, Chambi. Ikaw pa'y dunay ganang masuko, no, Kier? Nindot sad ka, no? Ay, di tayo mahusay ini. Kung di ka mamati sa kong irason ni mo. Invalid reason ang imong girason ako, Kier. Nakalimot ka, ha? Mutuo kung nakatuog ka? Wa ni mo maatiman imong cellphone nga nag-drain? Grabe ha, kud. Ingon lang anak ka sayon ang tanan, ha, Kier? Milagro, nag-chat. Magkita ta, please. Agay! Makikita pa siya na ako. Sa atong abutanan, please.
Di anak ko din nagpaabot nimo. Love you. Maadto ko. Salamat nga wa ko nimo pakyasa, chambi. Sa may mantuyo, nakikita man ka na ko din Dito mag-away, eh. Gichatante ka aron magkita ta. Di ka kagwanta sa nga di makakita nako. Hilom di ako Cute, basta musuko ni mo. Bay, Kier. Chambi. Kier. I missed you. Sayang nga. Wa ka makatos palawan. Yung iniuntang akong buhaton yung futong. Kier. I love you, chambi. Kier. Ah. I love you too, Kier. Unsa? 3 weeks na wa magpakita ni mo si Kier? Oh, Cherry. Anong day siya? Ang puto ko kay Bao. Away mo, Kier, ha? Wa man. Last na mo pa nakita, sweet man kay siya na ako. Diin man mo. Ay, diin pa sa among abutanan. Bida. Aksyon ko ka-block sa nila. Sika vlog so nga naman Wala ay ka, God. nunoy. Ngano di ay. Takot. Kung tinuod ba itong gisulti taon sa mua taong barkada nga, doon na iyan si Kier nga bayot. Bayot? Di gid makontak si Kier. Ayan na lang si Kontaka, Cherry. Ipaypaw ko na to siya. Ay nga, mabdus ka. Oh, mabdos. Oo. My God. Ay, naghila kay sutihan niya tinuod ng bayot si Kier forbid. Bayot. Bayot lagi. Mo siyang Tarong Sindot pa. paglubot kaysa mo. Bukan man mo, Bati Dalias lubutan. Lain na ko niya. Lasa mo kita. Ayan lang kung akong gisultihan nga may uyam siyang bayot. Masapot naman ko ba? Sakita niya gibuhat ako, uy. Kubot, pasabot. Uy, matawag amahan niya akong gimabdos, ha? Mao na mga lalaki. Oh, Mura na sila wifi ba? Oh. Kung way internet, bisa kung saon, yun ma-search. idnanat no, idnanat ikal. Ay, ikaw rin kasabot, ana. Eh, ang tanang mga laki. Noon sa ka. Tarong na Hindi yun. ka ganahag lubot din, noy. Depende, gawas kang series, siguro lubot. Ay, doy. So, ato pa niya. Ako niglubot, ako niglubot. Wag yun, Cherry. Purbida. Ginoo na lang mahibaw nga, cham. Iampo na lang ng amahan so maabot ni mong anak nga unta, magpakita na siya, samtang dili na pa makapanganak. Naroon siya mga Kier, ha? Huwag ka maluoy ni Chambi. Di niya siya kauban ng inyong kabarkada. Nangita niyo mo. Mabdo si Chambi. Siya pili kay tunay siyang babae. Ayaw atong imong uyab ng bayot ay nga parehas imong dunay tumoy. Sa kaman. Manakalo? Kay matog sa ako. Responsable. Kung dili ka kang Chambi, giprangkahan unta ni mo siya. Gibuwagan unta ni mo siya kay dili kabiyaan mo lang siya nga way pananghid. Wa gabae. Nanganak ko, babay. Sayang lang, wa siya ilhon nga amahan. Pero angay rasad, uy. Kay responsable man si Kier. Way closure ang nahitabo. Sakit, pero dawato na ko ang tanan. Huwag naman kasama ang kaagi ni Chambe, dinining tulumanon. What's the style? Why close your style?